Hello, mga istorbot! Katong nakadungog na, yamyang lang. Katong pa kadungog, pito-pito ka mata. Kaya natay greet karong adlawa. Ay, nagsaulog ni siya. Siya yung birthday, ka 32nd birthday niya karong adlaw. Kois Dungski, a.k.a. Tem Paloy. Salamat, Brad, sa imong pagkabuutan, sa imong pagkamayong tao. Ikaw yung nagtabang sa akong Facebook page, ikaw nagplastar sa akong YouTube. Salamat kay Brad. Mao gingon ni Storbot sa imo, Brad. Happy, happy birthday to you and more birthdays to come. Gikan ni Storbot tama na. Uban sa imong mga trupa diya sa Tagum, sa imong mga kablog diya, amping mo sa kanunay, sa pamilya nimo, Brad. Salamat jud kay Brad ha. Sa imong pagtabang ni Storbot, dili po ta maplastar, dili po ta maabot ani karon kung wala ka. Bisag dili ko nimo imbitaron. Matik na. Salamat kay Brad. Kois Dungske, kay Tim Paloy. Salamat jud kayo padayon sa iyong pagkabuutan, pagkamaayong tao. Ay, daghan pa kag matabangan, Brad. Bilib ko. Kabalo jud ko, Brad, daghan pa kag matabangan. Salamat jud kayo. Usbon ako, Brad. Once again, happy, happy birthday to you and more birthdays to come. Amping, Brad, sa kanunay. Ako dahil si Kuya Winston. Happy happy birthday sa akong amigo nga buutan, no? Si Elrich, no, also known as Team Paloy, no? Padayon sa imong pagkamayong tao ug unta di ka mausab bisag unsa pa man ka sa unahan tot karon, no? Makita man ginako nga wa gyud ka nausab sa imong pagkamayong tao, no? Happy birthday sa imuha. Greetings from Kuya Winston. Padayon sa paglambo. What's up, mga palangga, no? Ako alang din i-greet ang amo ang admin sa Team Paloy og admin ako sa kuang Facebook page. Way lahi kundi si Kois Dongski og prankster ni sa diri sa Tagum, mga palangga, no. Boss, happy happy birthday. Enjoy your day, boss. Padayon lang sa imong kamayo ug kabuotan og isip pagdala sa atuang team. I mean, salamat kayo, boss, sa imong kamayo. Ug mao na, boss, God bless you, more blessings to come. Palihog sa ko visit silang Facebook page, mga palangga, no. Team Paloy, prankster diri sa Tagum. Team Paloy, i-visit lang ilang Facebook page. Mao na, salamat sa inyo. What's up? Good morning, ang iyong fuckboy ng Boss Gram. By the way, so greet nako to all member of the Team Utog. The best for the adlaw karon nga natawhan. Adlaw, special day sa number one team leader, content creator, line si Team Paloy. Ya doon sa Dol. Happy happy birthday sa imuha karong adlaw. Hinaot nga tagaan pa kag mayong kinabuhi. More birthdays to come. More blessing to come. Hinaot nga ipadayon nimong kamayong naong ay kamayong naong kamayong ugali. Hinaot nga ipadayon lang japon ang imuha og hinaot nga paabot panahon dili ka magbagodol og tanan-tanan sabay tatandol og happy happy birthday sa imuha. Nadol og hinaot nga higlan pa ka ni Lord. God bless all sa imuha, Lord, Dol. Asa lapit ang binyo kay mga taon niya? Happy birthday, Paloy, Boss Idol, si Kuan Dongski. Happy birthday, Dol. Ngasay mi, Dol. Nya paguli. Hey, what's up, bay? Shout out, bro. Shout out kay Team Paloy at saka sa mga team niya. At shout out sa mga kay Eldato TV. Matagal ko ng friend si Eldato yan. Happy birthday, bro! Ay, happy birthday! God bless sa imong channel at sa imong mga social media platforms. Padayon lang ta, laban. Happy birthday! God bless! Thank you, thank you. Sinsya na, ulahi. Ikan duty. Bye! What's up? This is Boss G. Mi-greet lang na ako ang amigo, no, nga si Kois Dongski. Leader sa Team Paloy. Dol, happy happy birthday. More birthdays to come. Dol, padayon lang sa imong pagkamayo nga tao, Dol. Support mi perminti ang Team Utog, support si mo perminti. Naa mi sa imong likod, Dol. Dol. Ayaw pawalag paglaom, dol. Stay grind lang yapon. Yes. G. What's up, guys? Hello, good morning to all of you. Tuod guys, mo-greet lang ko sa kong idol nga si Boss Paloy, Dongkoy. Brad, happy, happy, happy birthday today. And I hope you are always a God pleasant today. Don't forget to Jesus Christ. Happy, happy birthday. Many, many birthday come into your life. Continue your career. Dol. God bless you always. Happy birthday. Mahal ka namin. Sana hindi ka magbago. Tuloy lang. Laban tayo. Team OTOG. I love you all. Maglipayon ako nga atong grupo padayon hangtod sa kinatumian. Sa kaingon ko na, hinaot, katong tanan, walay mausab. Igsuon ta, one heart, hugot bakos. Dol, I love you always. Happy birthday. God bless you.